sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw mga igsoon gisaulog sa simbahan ang pista ni San Martin Obispo o known ni siya Saint Martin of Tours. Sa ni siya ka inilasad na reformist sa atong simbahan o nagpuyo sa paghiusa sa atong simbahan o pagpalig-o niini diha sa iyang dedikasyon. Namatay ni siya mga 60 kapin pa may edad tingani kay 61, pero dako na kay siya nahimong nga kalambuan sa atong simbahan diha sa pagtuo o sa pag-renew sa mga kinabuhi sa kaparian. Gikan ni siya na tao mga 336, namatay pod ni siya mga 397 AD. Uban kaniya padayon tang magampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa mga grasya nga ikahatag ngadto sa atong mga kaigsuonan nga naigo na sad sa bag-ong super typhoon nga uwan. Dinhi sad sa ato makarecover na unta sad ang naigo sa bagyo nga Tino. Ug wa na untay lain pang katalagman nga moabot sa atong nasod ug sa uban pang mga suok sa kalibutan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gidayeg ikaw diha sa kinabuhi o sa kamatayon ni San Martin Obispo, bag-uha ang mga katingalahan sa imong grasya dinhi sa among mga kasing-kasing aron ni ang kamatayon ni ang kinabuhi makapahimulag kanamo sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay, gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa, mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan, ug sila nga iya sa yawa, mao ang mga matay. Apan ang matarong nga mga tao, panalipdan sa Dios, ug dili gayud mag-antos sa kasakit. Usa ka binuang nga sayop ang panghuna-huna, nga ang mga matarong nga mga tao mamatay, ug nga ang ilang kamatayon usa ka makalilisang kadaot. Ila kitang biyaan, apan dili kini usa ka kadaot. Sapagkat tinuod ang matarong anaa sa kalinaw. Daw nag-antos sila sa silot, apan naghupot di ay sila sa masaligong paglaom sa pagkawalay kamatayon.
ang ilang mga giantos, gamay ra, kun itandi sa mga kabulahanan nga ilang pagadawaton. Ang Dios nagsulay kanila, ingon sa bulawan diha sa usa ka hasu-hasuan, ug hikaplagan sila nga angay sa pagpakig-uban kaniya. Gidawat niya sila maingon sa iyang pagdawat sa mga sakripisyo nga sunugon didto sa altar sa mga nagsimba kaniya. Inigabot sa Dios aron pagganti sa mga matarong, musidlak sila at tubangan sa mga dautan, daw kalayo diha sa uga nga uhot. Magmando sila sa kanasuran ug mga katawhan, ug ang Ginoo mao ang mahimo nilang hari hangtod sa kahangturan. Sila nga nagsalig sa Dios, moabot sa pagsabot sa kamatuoran sa iyang mga paagi. Sila nga nagmatinumanon kaniya, magpuyo uban kaniya diha sa iyang gugma, kay siya maayo ug maluluyon kanila nga iyang gipili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Sa Dios. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadayganan maanya kanunay sa akong baba. Maghimayang akong kalag diha sa Ginoo. Makabati kanako ang mapaubsanon ug malipay. Daigon mo ang Ginoo sa tanang panahon. Ang Ginoo nagatanaw sa matarong ug mamati sa ilang dangoy-ngoy. Ang Ginoo nangasudya sa mga nagbuhat ug dautan, aron dili na sila hinumduman sa yuta. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Sa pagtuaw sa matarong, nagapatalinghog ang Ginoo kanila. Ug sa tanan nilang mga kagul-anan, giluwas sila niya. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing, ug luwason niya ang mga naguol. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon.
kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon, pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inig abot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayod. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon og unya pagtapis og silbihi ako, humaniini ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo. Dili ba? Mauusab kamo kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingna ninyo, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, giklaro dinhi sa kaalam ni Solomon nga gibuhat tas Ginoo nga dili mamatay. Dili kamatayon ang gihatag sa Ginoo nato kung dili kinabuhi. Nya kining kamatayon bunga ni sa kasina sa yawa. Mao na ang yawa nasina mas Ginoo kay wa naman siya kapuyo dito sa langit. Iya sang gipaningkamutan nga ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa mga tao iyang patyon. Nya unsaon masyawa pagpatay ang kinabuhi, iyatang tintalon nga makasala. Ngilingay mong tupad ina wa pa ka mamatay. Mustay mong kinabuhi wa mamatay. Oy, makasa ganita ang atong kinabuhi muhinay-hinay na nagkamatay. Ang sala gyud mo patay sa kinabuhi. Nya mo grabe na gid atong sala nang gitawag natong mortal sin, mao na gid nay sala nga mudagyo sa impierno. Okay lang nang binyal, madara nagsakripisyohan, magampo, nya mo kumpisal labing menos kausas usa ka tuig. Basta binyal sins, pero mortal sins na gani dagko ng sala. Bisan pag unsaon nimo sakripisyo basta dili ka mangumpisal, maimpierno na gid ta. Mao ni ang gitudlo sa atong simbahan. Mao ni ang gipanghingusgan sa mga santos sama ni San Martin Obispo o San Martin sa Tours na sige gid siya sulti nga magbag-o renewal. Diri sa atong unang pagbasa niingon sa diri pagsulti nga kadtong mga makasasala mauray mamatay, ang mga matarong dili mamatay. Kani ato ni siyang sabton dili sa paagi nga tawhanon, kay bisan gani si Kristo matarong man siya pero namatay man gid siya. Si Mama Mary buutan sa kayto namatay magyapon. Ang gipasabot ani nga kamatayon kana bang dili maimpierno. Kaya ang impierno magyud maoy final death. Matud pa sa Book of Revelation, second death ang impierno. Nya unsaon man aron dili ta maimpierno, sa atong tubag sa Salmo gibutang dinhi nato ang atong tubag og daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Musugod na gitagdaig sa binuhat sa Ginoo, mamiligro na taana. Milingay mong tupad, inawa ka magsigigdaig sa imong naong.
Kaya usahay ra ba particular kay ta sa atong naong. Gusto kita atong naong daygon, ang atong kaugalingon mo'y daygon, labi na karon naaning social media. Gusto kita daghang mo like sa atong i-post. Mao nang bisag unsa na lagi pangbuhat, kuluran ang buhok, papution ang naong, mga kilay kiskisan, mga pilok, sumpayan. Bisag unsa na lagi pang make-up para lang gyud daygon, ununga na, ununga. Kinahanglan sa atong gibuhat, sa atong kaugalingon o gibuhat nato sa katilingban, ang Ginoo gyud maoy daygon. Unya aron dili ta mailad sa yawa nga mahimo tang self-centered. Ato yung puy-an ang gisulti sa ebanghelyo. Ug unsa may gisulti sa ebanghelyo, mahimo gid tang mga sulugoon. Nya ang sulugoon nga tinud-anay ang sulugoon dili mangayo og pasalamat. Samot na sa pagdaig, di siya mumangayo ana. Kung makabuhat na kuno ta sa tanan atong buluhaton nga makaayo sa atong amo nga mao ang Ginoo sama ng work of mercy, mao man ay makalipay sa Ginoo, works of mercy. Pila man kabuk atong corporal works of mercy? 7. Nya naa say spiritual works of mercy. Pila man sad kabuk? 7 sad. So mahog og 14 tanan. Bisag ka na lang buhaton anato. Wa na masad mo ka memorize ana tingali. Galisod na mag-memorize sa corporal be ato ko nun suwayan, corporal works of mercy. Pakana ang gigotom, paimna ang giuhaw, bistihi ang hubo, pasudlas inyong balay ang way balay, nya atimana ang masakiton, duawa ang binilanggo, ilubong ang mga minatay. Ilubong. Wa mo ingong ikrimit ang namatay. Ilubong. Kita rabang karon ato rabang ikrimit dayon. Muna, corporal works of mercy na siya. Karon, na nga igos bagyo din sa ato na magsigitag panghatag og makaon. Nya na asay nga wagtang ang balay. Pinaagi ani itong DPR. Motukod sa tag mga pipila kabalay para nila niya ang mga giuhaw, way tubig kay wasan mo agas ang MC ato sang tagaag hinabang tubig niya masakiton tagaag tambal nasay uban wa gi napunit nga sinina kay naanod sa baha anam sa tay napundo-pundo dihang mga kuan mga katong mga gipang-donate para atos linog atos ang gi-distribute nagkasinina gitaon sila mao na corporal works of mercy kung matuman na nato tanan og unsa kadako or unsa kagamay sa atong nabuhat di kita magpaabot or mangandoy nga daygon ta or pasalamatan kamong mga asawa sa sige ninyong atiman sa inyong bana, mahumanan ninyong atiman ang tanan niyang mga kinahanglan, ayaw gyud pangayog pasalamat. Bahala na ng imong bana o magsige naghisgot sa silingan, adto na noon magsigig daig. Ikaw hinoong nagkasingot, nagmaayo, wa gyud ka dayga, ni adto pa gyud mo daig sa silingan. Purti na nimong buhat o pasiksi nimo diha, pero ang daygon gyapon indutag sampot ning atong silingan. Ikaw, di jud ka, di jud ka isgutan. Ayaw na lang, ana. Bahala lang na. Ako sad, sige sa kong baligyag slot din eh. Wasan mo ipalit-palit. Sige lang kong baligya. O mahurot na nigbaligya tanan, dili jud ko magpaabot nga daygon. Nya kamo sang namalit og slot, ay san mo pangayo og pagdaig or pasalamat. Sige lang yung palit og slot. Nya unsa may ato isulti inig human kuno, igo ra kuno gitang moingon. Mga sulugoon lamang kami og nagbuhat sa among katungdanan. Nindot ano makaingon din ang Ginoo sana all. Nga mo na atong buhaton niya kung magsigi na ta og buhat ana
panalipdan dayon tas Ginoo. Malikay na ta sa mga linog, mga bagyo, kay kanang atong amo nga gialagaran nga mao ang Ginoo, usa ka mahigugmaon, buutan, mangging huna-hunaon, og labaw tanan, purti kagamhanan. Mo nang og siya nay manalipod nato kay mga buutan tang sulugoon, dili sad taniya dana imidjoker ba kanang midya nga tabang, the best gyud nga tabang. Mo na ato nang hinumduman kanunay aron kining atong nasod makabangon unta ni karong pagkalukapa aning daghan kayong mga trahedya sa bagyo, sa linog, sa korupsyon ug uban pa. Manindog na ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan nga naghatag kanato sa tanang maayong mga butang. Malaumon kitang muingon, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang Santo Papa si Papa Leo XIV, ang mga kaobispuhan ug ang mga kaparian, magmatinud-anong mga lagad, diha sa matuuhong panimalay, uban ang kakugi ug ang pag-unong, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa katilingban, mamahimong matuod nga mga alagad, pinaagi sa ilang makugihong paghago, sa pagdalag kayuhan alang sa tanan, inay unahon nila pagpangita ang ilang hinakog nga mga interes, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga mutubo kita diha sa atong paghago, alang sa hustisya ug gugma, pinaagi sa atong maunungong pag-alagad sa tanang adlaw, sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga nangalagad sa mga masakiton, musaksi kang Hesus nga mao ang alagad sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga siya lang dong tsupilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang atong Dios nung magtutudlo, muganti sa mga matuuhong mihalina tungod sa ilang mahigugmaong pag-alagad, samtang dinhi pa sila sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Ginoo, maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo, isip imong mga anak ug imong mga sulugoon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon,
igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, galang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nangamuyo kami Ginoo santosa kining mga gasa nga among gihalad nga malipayon sa kadungganan ni San Martin, Obispo, aron pinaagi niining mga gasa taliwala sa kalipay ug kasakit ang among kinabuhi kanunay maagap. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Martin Obispo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa
ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Martin Obispo ug sa tanang mga pari ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace.
Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nagidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Huwag sama ang huma sa Diyos alang kanimo. Kinabuhi iulang aron ka maluwas. Kalabasan kadautan sa taong gipapas, pasay lugugman, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salik sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian, kanunay maghari siya. Imong pamatiyon. Magampo kita. Ginoo, ihatag kanamong nabusog sa sakramento sa kahiusa ang hingpit nga pagsinabtanay diha sa tanan uban sa imong kabubuton aron sama nga si San Martin nagabutang sa tibuok niyang kaugalingon ubos kanimo, kami usab sa tinuoray magahimaya nga kami imuha. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag nga atong gipamisahan niadtong adlaw sa minatay. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon sa among bahin
Mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod nga maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo ang kahayag ay pagkapalong mudan aton ta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kinabuhing Dios nun. Ang kinabuhi nga way katapusan nya ato lang yung bantayan nga dili kita moundang pagkasulugoon sa Ginoo. Nya kay ang gisugo sa Ginoo karon palit mag-slot sa may tumbaton. Sige kitag palit og slot. So pataroy update pero padayon lang mo palit nya para rabatos akong birthday pila to inyong paliton og mo greet mo na kog happy birthday 10 minus tulo 300 pesos nya gusto mo challenge na ay 6,200 kay 62 slot challenge equivalent sa akong edad. Salamat kayo ha. Ato niya ng suwayag subay inigabot na sa November 25. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba